Pag-ampo alang sa mga nahiagom sa adiksyon o bisyo. Amahan, among dalangpanan sa tanang takna o higayon. Lantawa Ginoo ang imong mga binuhat. Hilabi na kadtong mga nahiagom sa kadaot tungod sa adiksyon ug mga bisyo. Adiksyon sa tanang matang. Tabangi Ginoo nga mapiton na ang adiksyon sa droga, sa mga ilimnong makahubog, sa sugal, mga laway nga mga talan-awon, mga buhat nga dautan nga niabot na sa pagpangabuso ug pagpanamastamas sa ubang tao. Hilakit na usab ang adiksyon sa social media, sa mga talan-awon, sa mga dula ug uban pa, sa internet, nga nagdala og kadaot dili lamang sa mga kabatan-unan, kundi apil na usab ang mga hamtong ug mga idaran. Limpyuhi kaming tanan amahan, gikan sa among mga laraw nga alang lamang sa among kaugalingon. Limpyuhi ang matag usa kanamo gikan niining mga impluwensya ug bisyo. Lig-unang matag pamilya nga mobarog ug moatiman sa matag usa. Musuporta sa matag miyembro alang sa kalingkawasan gikan sa mga bisyo ug adiksyon. Palihog buligi usab sila sa kalig-on ug igong kaalam aron atubangon ang mga problema ug matabangan ang usag-usa. Akong giampo Ginoo nga hatagan mo og kalingkawasan ug kaayuhan ang matag pamilya. Putla, pinaagi sa imong gahom ug kaayo ang mga hampak ug tunglo sa matag henerasyon, sa matag usa ka miyembro karon man o sa umaabot. Hinaot nga mabuligan sila sa grasya sa kalinaw, gugma ug panaghiusa, ang matag pamilya, ang matag pagpuyo, ang matag balay. Labaw sa tanan, giampo ko nga mas mulig-on pa ang among mga pagtuo ug pagsalig nga na kanimo sa tanang panahon hangtod sa kahangturan. Amen.